buntag may udto may hapon mga bayot adlaw karon nga Sabado mas guro sa ako ang nahimutangan diri sa planetang ako ang napuy-an mga bayot. Alas 8 na dahil dire. Sayo kay ko nakamata mga bayot kay karon ang akong schedule sa ako ang second dose sa ospital. So natulog pa akong bahandi dili na mo siya ubanon kay kanang bawal dito pang dagko man to. Ang ilang mga hospital diri mga bayot separated. Separate ang pangdagko, separate pod ang hospital sa pangbata. So kinahanglan ko mo adto kaya nga mo appointment mga bayot alas 10 o alas 8 pa karon napay panahon nga maghikay-hikay Celestina sa iyang kaugalingon. Magdali-dali mi kay inig mata niya ko ang bahandi. Wa gyud lakaw mahitabo kay mo ayaw na ako ang bahandi mga bayot. So aron mahumanta mga bayot maghikay-hikay sa ta mukaon tadaan kay bulahan og injeksyonan ta og makuyapan di ra ingnon og way kaon kay nakuyapan. Dire mga bayot og mabaksinan ka bawal maligo usa ka adlaw. Dili pod pwede ko rubas-on ang ang ininjeksyonan. Mo'y advice sa doktor nga katong ga-inject nako sa first dose nako. Amot lang hapon og tinawag ko kananin maghikay-hikay lagi ko karon kay sure ko sa first dose gani nako gi kuan ko gi hilantan ko sure ko karon hilantan jud pug ko kay ambot. Pero miningon ng doktor nako nga okay ko na nang hilantan kay active kuno ako ang immune system. Ambot lang system okay ako ang nahibawan nga system computer system ra gid tawon kanang system sa lawas wa gyud koy nasayod anak mga bayot. So let's go maghikay sa ta kay aron maadto na ta dito sa ato ang padulngan. Pagbangon ako, daghan ay kag protas din sa amo ang lamisa. Kaya ang bana sa akong sister-in-law, gihatagan may karong adlaw. Namupo magod siyag mga protas sa ilaa. Kunya basta mamupo na siya, yan ang ipanghatag po diri sa amoa. Ay na lang kunyo pangutana og unsay ngalan anang mga kalanuna. Kamo na lang identify og unsay ngalan anang mga protasa. Basta kaning mga kalanuna walay bayabas dinhi, walay lumboy, basta makaon na siya tanan. Gipanghugasan na dai ni tanan sa ako ang ugangan. Sumubira lang ta diri gamay, kaya to nang ipangpasok sa tuang baba. Maura ni mga protasa nga akong kanon karon before ko madto sa hospital. While nagkaonday ko nagpaniid po ni ako ang duha ka dalunggan sa gawas. Kay nakadungog magug ko nga naay gasigit-sagit. Kani laging maritison putag batasan. Bisag wata kasabot sa mga pinulungan, maminaw gyud pud ta. Nakaingon ko og naunsa na Ginoo Maria Josep na maligya ra man daig melon og watermelon. So karon human ako kaligo mga bayo tula ta mo pakita og unsaon ako paglugod ang akuang buni og korikong. So karon magsugod na ko pamintal sa akuang kanawungan. Human ato lang nang taplakan og cream na ato ang kadagwayan dinha. Kaya ron di na manglukso na atong talumtom unya inig injeksyonan na ta dito sa ospital. Dubli-dublihon na to nagbutangan og cream dira mga bayot aron di gina makita. Dayon isunod ako ni pintal ni ako ang pangbatong ngabil diri. Ibagnos na to nagmayo para mopilit ta dirang pamada. Nagbaklay na day ko diri padulong sa shop sa akong bana kay tuwa siya dito nagpaabot. O di ba berteng inita karon diri sa planeta nga akong gipuyan pero daghan kaayong galakaw-lakaw dinhi sa kadaplinan. O mo na ni porma karon ni Celestina murag manalomay og ito. Bitaway joke ra. Nanamon ra ko sa ako ang mga mata aron di ko makitaan sa akong bana nga hinlantaw ko og gwapo sa kadaplinan. Bitaway basig nakaingon mo og kanang cellophane nga akong gibit-bit sukuanan nako. Dili oy gadala-dala ko anang cellophane kay ang sulod ana chocolate ako nang ihatag ato ang doktor nga ga-inject nako. Lahi man gunit sila dire basta bitaw maadto kag hospital, maadto kag party kinahanglan gyud na kay ihatag ba pahalipay nga wala namatay ang gi-injikan joke roy. Lisod jud kay ning dinay pantay ning buho sa tong ilong ba. Kay kaning shades nga to ang gibutang gataas mo bo. Di mo operate aning nawunga mo nang palingaw-lingaw na lang ko aron mapantay ni. Mao dading hospital nga amo ang anihian. 15 minutes ra ni gikan sa amo padulong dire. Pero og imong baklayon, aw og nila pa maabtan jud kag siyam-siyam. Pasaka na dami diri sa taas. Mao ni nakanindot basta manhi kag hospital kay dala exercise pod. Arteng gunit na Celestina kay unyag mapandol ko, muhagba unya ba ulaw ra kayog ako ra usara may nang duhami og umaon sa manggaling. Pero kani akong kauban ba murag gilanat og sigbin. Paspas jud kani siya mulakaw, murag way kauban gasunod. Og kani manggaling mo oy magdaro murag gauna pa ni Skabaw. Patsada ni ila ang waiting area dinhi kay daghang tanaman. Humana day kog injik aning panahon na. Unya gihatagan na pug og certificate atong doktora. Kay usa man gud sa kinahanglan og mouli ta sa atua. Unya ayan niya na basaha og unsay nakasulat dinha. Kay hasta ko galibog og unsaon pagbasa ana. Poy-poy na day ni ako ang usa ka bukton. Mura kog nakainom og usa ka basong bahal. Bintaha karong panahon na kay himpilit na ng banid dinha sa giinjikan. Pauli na day may karong panahon na hastang inita. Pagabot ako sa balay tagbo din nga akong bahandi na ko dire. Himata na day ni unya nakabit-bit na po ni og chocolate. So diri ra nako humanon ako ang mga sitsiburit karong panahon na mga bayot. Salamat sa inyong paglantawan. Don't forget to subscribe my YouTube channel. See you tomorrow. Bye-bye.